Awalang. Asa na ni ron? Saan na? Awalang. Nawangan nabitawon diri tani agi do. Padayon mo tanaw ha. Ay mo hawa diha kay para malipay ang tanan. Dili pwede 3. Sunod sa 1 pero pwede 4. 1 4 3. I love you. Pero ginagingon nila nga curiosity kay sakat gyud. Mo padayon nang jud ka. Makakita jud nindot nga daan ana ba. Amo tong bayran karon, do na tag parki. Sakay mig series padung uli kay kapoy na. Kung ako'y mulakaw, unya inig uli. Pilot. Yo, what's up? May hapon yung tanan diha mga. Another day, another life. Blessing sa susunod na no. Karon kay magbike ko ni my friend. My friend, magpakita ka. Karon mo sag kami og crossing, Libertad, lugsong mig Sukon. Sag kami natanlis katong kahapon nga wala na mo nasag ka nga ruta. Karon mo sag kaon ni my friend no. Ganahan mo si my friend mo uban og kanang mga lagyo nga biyahe na mo. So ako rin sa trainingon. Nga training mo kog trainer na nani na noon. Practice ming duha. Ana na siya. Ato na mi. Dito maglangay kay siya nagsawa pang adlaw. So na ta. Let's go. Ana mi dire sa ubos sa crossing mga ga. Sugo na mi sad kay na my friend no. Kasi kini sa gaon na dire mga ga. Apa sa katunga no, bro. Apoy na. Gutom re ko. Nara sa kinalasang sa kaon mga ga. Aksyon nag-abot ang ginhawa. Laban Pilipinas. Puso. Potraged. Atong si my friend dere. Okay ra ka? Ay pagdoko ya. Inom tag beer. Daan kay para kondisyonis ba. Recover sa mi dere gamay. Kaya ra kita na mulahusan pero dila to kalit-kalito no kay basinyag. Ito matagaan ba. Buling atong mga kuko. Didi ay. Smay na makapahuwi tagamay ba. Kinom tagamay beer. Kung na makapawas kapo yung beer, di ba? Anam na, nangihinaw. Okay. Sobrang sa beer. Okay na ito paminaw mga ga. Medyo naulian na ito, no? Lugsong may balik. My friend, okay na ka? Okay na dire. Dili man ni kapoy dire, lugsong man. Tunawag barangay Sukon. Ato magkitag balik sa ubos kay kusog na yung dagan dire. Kasi mga lambat ah. Namig barangay Sukon mga ga. Musta man? Nagari-kabi ra ka? Yes. Medyo okay pa ito, no? Okay pa kaya wala kita maigo sa sagka sa Libertad. Medyo kapoy lang ito gamay. Padong namig barangay na ilon no. Ini ka po itong barangay na ilon mga ga. Dahil na itong sagka sa natanlis. I-update lang tamo no. Basta kay padayon lang mo tanaw diha. Ug natay mga captured moments sa itong ginabuhi ka. Lindot, aligre. Ako na ipakita sa inyo ano. Kanang mga bati or mga kuan. Ug pwede ipakita ato ipakita. Ug di pwede. Di lang po. Alam na. Adto na mi. Paspas mig biyahe no kay happy na mo sa pang adlaw. Kasi magabi ana punta. Ino na tay suga dito mabalaka. Pero atong mga trabaho sa balay. Niya to mga trabaho maksabam tang mama. So, maninguhat nga mo tag sayo. Ana nata dire sa eskina padung sa kanatanlis mga ganon, daro. Kaon ta daan og kuan, snowbird kay kasog kabuhion, at least na dipinsa. Ana no, mas may man managana ta daan. Nya inom tag beer, daan kay para di ta musag ka nga uhaw. Ana mo na berme. Hello. Kabangit. Ready na mi mga ga. Napa kay beer diha? Pinta. Ito abot sa igbaw na patay nun. Sagka na ta no. Sagka na ta. Tanaw pa dayon mo tanaw ha. Ay mo hawa diha kay para malipay ang tanan. Here we go mga ga. Mao na ni. Sagka na ta. Ya dai. Ay na diha. Patira. Pati. So ang unang sagkaon mga ga, nalampos na to. Narabot si kaduha. Mana manguna? Mana mana? Ikaw masawan sunod to, dira. Di na pwede 3. Pero pwede 4. Dili pwede 3. Sunod sa 1 pero pwede 4. 1 4 3. I love you. Kauwi. My friend, how are you? Good kayo. Nahan ni mga ga. Muna na ikuan katong pagka juga yo. Abot dito sa moy. Wala tinggan na. Kapo sa nahan, wala may tinggan na ini. So na nata dire sa atong sagkaon kay mga ga atong nahog ta paglahas ba. Nung kami hamparindano. Na ta dire. Sige ni sagkaon na gid. May nalagwang. Muna og sa bike. Lampos lagi down. Laban Pilipinas puso. Kaya pa? Kaya. Good. Nasasag ka mga ga. May nalagwang. Kamay na lang yun. Nauna ta. Apoy Jud. Okay ra. Hana mo na. Kumusta ka? Aking mahal. Kumusta ka? Aking mahal. Atay gid. Ang mahal sa imong mahal kay lahi ang mahal. Sama day, mahal pang bugas. Kira, godzra. Pero murag laban Pilipinas gamay. Laban Pilipinas. Puso. Butok lugano.
Butok do. Pero hindi kayo yung sunset do. Yung sunset rin mapakita ko sa inyo. Tama lang. Look at that. Ang sunset ug nga akong cellphone, mao na sila. Ang sunset pa daw na down. Akong cellphone pa na pulubat ko charger. Limuta ko. Aw limot oy. Butok limuta. Hinom sa migber mga ga. Okay, pawa sa kuan ba? Tapoy ana man. Bawa sa mga abog-abog. Beer ang solusyon ana. Ana man na. Ami des kaning sa daon na pud nga gamay. Mataas-taas gali gamay. Sunod na ni napagi sa gaon na ni. Pero gamay na lang. Basig malubat ko no. Nato ma-update. Ikaw man mo og sagda dire. Tapos may libertad. Tayo na Tamig City Hall kadyot. Tambay mi dito. Ikaw man. Manguli mi. Basin in case ba og malubat ko. Pero di gani aw. Patay na tong kuan, uban-uban. Kaya maghawa diha. Wala pa may kaabot sa intersection sa Libertad, wala pa may ato straight pa ng Libertad to siya. Ato ka sa kuan, lapos ka sa bunga. O bunga ni dire. Pero ato intersection nila. Na curious mi ba nay daan dire. Dire sa dire kanang nay kuan ubos. Walay na indot. Amo ni suway kagi sa lapos. Kasi nga na mo kay curiosity kills man dito suwayan. May hapon ate. Asa ni lapos ate? Kurba? Pas. Sige te, salamat. Kurba dito lapos mga ga. Sarap prod ba ni dire? Purog kayo. Pero sige lang. Ano mo na, basta curious. Huwag di makadaot atong testingan. Kata mo na. Kay curiosity kills, kills takat. Di takat. Curious ba ta? Oto di akong sumayan. Sa kaniron. Kani ko rin masabi rin no? Pere. Takahunad. Huwag na ugay. Huwag na ugay ha. Nah. May ito view diri mga ga. May mga lubi, pwede diyan-diyanan karon ni. Amot lang ka, o pwede ba ni? Ruga gid eh. Pwede mo ta na ta. Asa ni lapos? Hapon tay. Asa ni lapos tay? Kumbado. Kumbado. Kurba. Gairan? Kumbado gairan. Kumbado. Pag-abot ito, ay sa mo pagkukuha kay padong may kurbado dutan. Ito mo to aso kailan na siya. Awari kali liko sa wala din liko din sto iguman. Igabot na mo sa crossing. Patoo me. Di pa. Oh, patong ka. Sige. Kistet kita siya. Adre lang lapos kurba tay. Kita salamat tay ah. Tando lang gud bisa guta kasabot sa gisulting tatay basta kay pulos pa wa atong liko. Ano naman importante. Kaya ka magdaan. Asa ba kita musupak ta no? Kaya nga tanan pa kita nga musupak pa kita. Pulos kita tando ana na. Awa lang. Asa na ni ron? Taag na. Awa lang. Kawangan, nabitaon diri ta niagi do. Kani tong curious sa hay mo gani makamong sa to. Tinud gani gingon nila nga curiosity kin sakat gyud. Tinud sa mga ga. Kanang mingon sila nga curiosity kill sakat. Matay tunay, liko sa wala. Wala ha, wala. Kani wala gini liko ah. Hop, ngayon lang ha. Ate kay daan. Kilis na gamay akong break pad na, butingog na. Pati anig daan diri oy. Hala ka. Hala ka my friend. Hala ka do. Ya, may hapon niya. Asa ni lapos ya? Kaning dana ya? Bado. Ato, aw asa may padong liko padong kurba? Mo liko pa dari padong wala na pud. Sige, salamat ya. Pwede mag-trail eh. Matainot gani magkasag-sag ta mga gano. Dili na lang, batay ka dan. Ating. Tawat ka mo tay. Bugtaw mo lang. So mo na yung mga ga, mo niging nila. Pusti nga dako. Pusti nga dako. Di dako. Sakto-sakto ra. Ug ato may padong lapos mis kurba. Ug karita agi, lapos sa kumbado gairan, katong ilang rayan dapit. Nya asa man ta? Diri ano ta? Ha? Oram ni diri. Kurba lang ta. Kurba. Diri ata. Aw kumbado. Yo, kumbado kuno may mga gano. Nyut kay basta magkasaag-saag ta mga gano. Kay makatuntag mga bagong lugar ba, bagong destinasyon no. Nyut na siya. Diri mo bino. Oh, nindot eh. Oo, ayos ito. Tinuod dito. No. Nindot na siya mga sunset ba no? Nawa kung magkasaag-saag ta ninyo, makatuntag mga bagong daan, maka-discover tag mga bagong lugar no. So, ug ma-enjoy lang na nimo nindot na siya. Sama ra sa kinabuhi ba no? Ug kanang magkasayop-sayop ka, balahan kag mga failures day nga maagian. Makatuon sa daghan kag makatunan. Ang yung sekreto dira, sama sa daan pod nga dahag bati kay daan guba-guba pa ako tulontol. Ikabot sa nahan na mupadayon nang juga. Makakita jud nindot nga daan ana ba. Kuna ra sa kinabuhi no. Sige kasayop. Sige lang jud padayon. Katong makakita kag nindot maka ma-improve ang kakadugayan ana man na. Og mupadayon ka. Nya kami pod mupadayon na pod may kay murag hapon na. So adto na ta mga ga. Padayon ta no sa tong kuan biyahe sa tong destinasyon nga ganahan adtoon. Ato lang sang pagmuno kay lugsungon kay ba nya.
pareha ganiha magkurkurog ang video di ka punta ninyo magkasinabit hap sinabit naman magkasinabot hapit update lang tamo ginagmay no kay lubot na jugay ko pila lang ka percent oh 5% na lang adto na mi Taralets ana mga ga nalapos na mi kalsada ana may lang pareng raya no iglugsong na ni mga tong anapog mao na to siya ikabot gini mo sa ubos gyud inigpatag na simentado na inani nang daan glass na mong bayad ni my friend mga ga inangan may timpura no nangaon may pero may kabayad diba tamong utang dito mga ga ako kung utang kaya huwag mo mabayaran ikaw ang nga mabayar eh ako itong bayaran karon doon na tagparki ala wala na maligya waman wala na maligya si Brad sunod balik na lang ito mo kay waman nanamig bugusi di terminal mga ga sakay mig series padong uli kay kapoy na labi to amin nga rin tamino kay hapit nilang mama ba niya nglakaw muli sila tambay sa mikajut ni my friend mga gano dire sa City Hall di ka mo jogging my friend di na ka mo jogging Di lang ko. di na ka mag series na sa padong uli Ayun no? ay pang litir ya Wa. apo yan kay series no dollar kayo dakit rin mo na unahan kayang dakit pare may kayang ada lagi kayang Samot na dia. ninot kayong sunset dari mga gaw no ninot kisa asa mo mangita na tira na sa bugo So mangita na pangitaan nga. ay iwa man sa inyo naram na adres bugo ado sanrem di bawa na dilay na lahi porma sunset Lahi yapon mo lugar. lahi sa bugo ra sa bugo lahi langit sa bugo ra na nga sunset no lahi tag langit ang langit sa Sanrem lahi puto siya dili sa bugo inana ang langit oh Sunrem to sa langit. Langit to sa Sunrem. di ka ba mnoriya my friend kung ako'y mulakaw unya inig uli Hilot. kung di ko kalakaw nilisad ko maka Hilot. Jada uli hilot jada uli hilot jada uli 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 hilot Hilot. jada uli Hilot. jada uli Hilot. jada uli we're home mga ga nauli na mi may friend no eating sa midire kay gutom jud kayo medyo kapoy gamay no medyo kauban nasa medyo dili nga medyo nga medyo kapoy jud siya ana tunga ba medium ug sa kama medium ra siya mga sa midire no nya kamo panihapon sa mulya ando sa sunod gayon kita tayo balik pare mo sa suporta ganito TV ano out see you